Gisugda na ang pagpatuman sa QR code system sa Cagayan de Oro City. Mga Cagayanong walay QR code dili makasulod sa mga establishmento. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sugod Mayo 5, epektibo na ang full implementation sa QR code system sa Cagayan de Oro City. Kinihuman ang sobra bulan nga lugway nga gihatag sa syudad aron makarehistro ang mga Cagayanon. Gani sa Kugon Market, dili na makasulod ang mga mamalengke nga walay QR code. Gisiradan usab ang posibleng lutsanan nga pwedeng agian padulong sa merkado gawas sa entrada niini. Gawas sa merkado, andam na usab ang usa ka dakong mall sa uptown sa pagpatuman sa mong balaod. Tanan mo sulod sa mall, pangitaan na og QR code og ID. So far, nakakuha na punta kay before po natay mga problema in terms sa pagkuano katong download lagi using sa QR code good. So karon, so far nahilot naman siya. So with the help also of LGU. Actually, before pagali-ani nga adlaw, naman gyud tay close coordination with the establishments. Kaya ato man silang gi-assist and they were already ready to fully implement before pa karong adlaw. Positibo sab ang opinyon sa mga Cagayanon sa mong patakaran. Mayo man sad nga na QR code kay at least no nga ma-register, pero ako lang obserbasyon kay kanang QR code lagi pero walay kanang picture ba. So dili ma-sure no kung ang QR code bagid kay sa tawo nga nagsuot. Okay man siya, hands-free siya. So, lang. So, mas easier instead of holding a pen. Pagpaklaro sa syudad nga wala sila nakatutok karon sa pagsilot sa malapason. Apan sentro niini ang pagdisiplina, ilabi na karong aduna kitay pandemya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.